Sa katapusan, magamit na gyud sa publiko ang 15 million pesos nga Super Health Center. Nahimutang sa Barangay Apas, dakbayan Sugbo, human kini hingpit na buksan. Mitambong ang mga opisyal sa dakbayan Sugbo ug ang kadagkuan sa Department of Health Region 7. Duha ka tuig human matukod ang nasong Super Health Center apan wa kini magamit tungod sa luna nga gibarugan niini hinungdan nga wa may isyuhi og building permit og certificate of occupancy. Apan nahapsay na kini karon bosa mo serbisyo na sila sa mga tao di lang sa mga mulupyo sa Barangay Apas kundi apil na usab sa mga kasikbit ng mga dapit. It's a partnership. I would like to call it a partnership. Kay although kasagaran sa staff will be coming from the City Health Department, it's still a partnership. Kay mura mag-overseer gihapon ang Department of Health. Ang role lang nato is to technical assistance or advisory or kanang regulations ng site